Power utility nga Visayan Electric giawhag sa pagpaong dayon sa ilang linya matag higayon nga dunay sunog sa sesyon sa Konseho ganang buntag usa kini sa Natoki ug gipasar giruso ang draft resolution alang sa Visayan Electric giawhag nila nga diretsohon pagpaong ang linya sa kuryente sa usa ka lugar sa higayon nga mahitabong sunog. Kini aron kanikayan ang mga disgrasya ug aron dili mabalda ang pagresponde sa mga otoridad. Kini usab ang una nang nahangyo sa dakbayan sa power company nga himuon kung grabe na ang baha sa usa ka lugar aron makalikay sa peligro. So, mas makulimpihan na doon sila. Simba ko lang o kanyang isunod nila ba yung pipa ang kuryente. So, more na usual na maka-home nila every time na i-fire. Kanang mga plants na napay kuryente. So dapat ka nang paspasan nila o kuan-kuan sa ana every time? Shut off yun. Dapat.